Tik na obra ni. Ano taranigin pa obra maninoy mo nakman per time ni kadamol at least nakakwarta ni no mapatay ti sobra di. Pa, katuratol mga ni sakon pa. Lang ah. Pre! Jesus ko, Mariusip! Ano mo nang obra nyo mag-amay man? Ang balalagid nga gamiton tong sprayer kaya para hindi mo budlayan maglimpyo da! Ano kay sprayer? Kabudlay ito gamiton di pre samtang gagbas ang sprayer. Oo, gani maninoy, budlay magkatutuod gamiton ni mga sprayer. Kauntasan kibla sa inyo nga mag-amay mo! Ah, basta kuha nyo tong sprayer! Sprayer gamitan nyo da, para dasig inyo obra! Akata! Sige pre, sprayer pre ah. Wala problema. Katanak. Kalintik! Uy, Diyos ko, ginano nyo na! Ay pre, ano taranig kay budlay-budlay ni sprayer gamiton niya?